Uy! Ayay! Naluto na gyud, naluto na gyud. Ha! Tama ra gyud ako ni. Di na ta magpaabot ato nila kay murag mahurot ni nay maabot dire. Kini tama na ni bi. Ah, kaon na gini. Kini. Uy, pastilan. Parting lutua gyud oh. Patay. Unsa may atong hukaran di ani di ay? Wa man ay tama. Dahon. Pastilan takluban sa basig mabugnaw kalit ba. Was kog dahon. Uy! Ang sudaan di ay. Waon lang ko ni sudan daan. Nga man tayo gi-prepare nga sudan. Dabi, ang sudan. Lami pa ba ni? Perte na miya. Kuha sa kog daon saging dito. Kuha sa kog daon saging. Ha? Di ara. Pais ni gini. Pastilan parting apuga. Gamito na to pagkataasan ni. Ah! Titi. Impas kini kaon aron. Ne. Paldo. Paldo gyud. Ara. Ha. Ditso na ni. Wa. Way magbuot og usay porma ni kay ako naman isa dire. Ha. Oops, kini. Tama na ni. Uy, uy. Ay, go. Ang sudan, manghiring ta basig na maabot. Murag wala man. Uy, uy. Sus, pastilan. Tara, pastilang lamia. Ha? Beng! Uy, Sa! Sinsiyangan Sama. maninimo? Ayo, hugaw na ayaw na. Ayo, uy. Hala, pastilan kinagdama ka. Sayang kayo. Kanay mo kadama ko, mao na nang parting hugawan na sulod si Muntian dayo. Awara, magputri-putri pa kag ikaw-ikaw ra ba? Di ka manawag. Ako ang ipod trip no. Anong mga Uy, ayaw ba? Ay, kaysa wala pa kayo. Ampuan pa na. Naunsa. Ayaw ba? Naunsa naman tao niya. Uy, magbutbuot ni kag kaon nga di mo hang gasto. Unsa naman Kaya kayo? ang gutom, ayo kayo nag-practice, mag-shooting din niya. Paghulat ba? Paghulat, shooting pa yung isgutan, no? Mura jog kasyot. Unsa naman kadang paghulat ba? Unsa naman taon ka? Oy, birthday na ko ron ba niya? More ni handa na ko. Naunsa Happy birthday, Beng! Kastila ni mo, naunsa naman taon ka? Mura naman taon ka patay gutom, oy. Oh, nalapas. Patay sa nalapas ayaw sa. Par grabe kusgana nimo basta sudan ay kwaon nimo no. Ulita mo ni Moy! Sus, di man ko ulit, paghulat lang, ikaw mo'y ulit tanawa no. Ba bauga, burut-burut nas buko ko. Pastila nimo mulaga ka. Oy, naunsa ka samtaw kay butang oy. Pastila nimo pag diet na taon, wala ba kay apil ani ha. Bahalag, magyoyo kayo mo basta nagkaon ko. Ayaw sa ka, nakakaon na makagamay tay sa hulat ako. Mukuha pa og soft drinks kadali. Mubali ko ha. Ayaw pangilabot ha. Ayaw pangilabot. Kuha sa og soft drinks. Kanabing, kanabing, kanabing maayo. Bantay maayo maulapas gid mo kamotron para tigbaso gyud ako sa kuha. Kuha na dito. Sige, kadali lang. Ito ana, to ana, to ana. Sus, ba ba ba, ba ni mo lagi oy. Sila ni mo, eh, naunsa naman taong kay paluy-luoy ding naong oh. Kay nakatulon mag isa ka kumkom. Marami na kayo gutom na kay Beng. Dap, ginilamian ni mo kansakag maayo. Oy, parte ni mo nimong Eh, sige magyoyo, naman na kananan! Nas kan anan dah ka kuyaw ikaw pa din magsuko-suko na nas kan anan nga ikaw may naguna-una. Pastila ni mo. Ang baso na. Ba ikaw kuwag baso bi kay ako yung kuwag baso murag kuan eh. Murag mahurot yun eh. Murag mahurot yun eh. Ako sabi, Diba, kinsa man ning handa? Ako ah. Oh, nya, ano kung may pakaon ng baso? Ngay mo man ning handa, ikay mo kuwag baso. Wa na gini murag sus lamian ni gini pika gyud na ning kuan Ano na di ay oy? Magawas yun na tanang kinaon gyud ni murag. Ah. Sus, Birthday makaan mo ba yung birthday ko? wala gyud murag luya akong birthday ron murag nagsakit akong dughan nag birthday nga naiabot ka. Sa man ka Sa Beng oy. man tao, Nagkadugay ba naginulit na ka? Ay sa dampi dams. Nas nakakaon na ka ba mo pa ni ampo yung pagkaon ba? Tay sabi. Wala sabi mintras nakakaon na ka, magampos ako ha. Magampos ako. Sige Beng, Okay. sige, Beng. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghang kay salamat sa grasya nga nasa mga tubangan karon Lord. Gaya pud mahuman, kaampo aning abing, oy. Kusog ug kabasgog. Tadon ko lang namin sabi. Lord, daghan jud kayong salamat. Labi na sa akong adlaw na tawhan karon Ginoo. Daghan kay Lord, salamat Ginoo. Ta daghan po mag daghan pang adlaw nga may daghang grasya maabot yun Lord. Amen. Hala! Tanawa lagi, pastilan is the mulag. May pawaag da. Akong handa dire gidala.